adlaw maghandos. May nasab nga hugna sa atuang panag-uban sa atong tulamanon. Mga balak ni Bay Ronibay Librado. O karon dili ta maglangay. May nasab nga balak nga pangrayna alang sa mga pagpahigayon o mga pagkuruna sa mga rayna sa ipahigayon nga kapistahan sa mga kabaranggayan. O karon, ani ka ng balag kapang rayna nga naguluhan, sa igwad mong sampot, daghan ang nahimuot. Sa igwad mong sampot, daghan ang nahimuot. Imong kamahalan, angay nimong masayran. Samtang niining imong barangay, ako nagpatubang. Mga pulong gitagik sa akong alimpatakan. Aron inigbarog ko sa imong atubangan, mga buluanong pulong imong madunggan. Og sa akong paghiabot, samtang sa pagtawag sa akong ngalan, ako nagpaabot. Ang balhiboon kong ilok, akong gipahiran og pahumot. Aron ang mga dalagang makasimhot, makaingon nga wow kahumot, ang kahumot na nimahong utot. O yami-imi, dadun ko ikaw sa hardin, dito sa tanaman sa Eden, og dito akong ipakita ang akong kasing-kasing, aron imo kining malantaw og masuling, ang titik sa usa ka ngalan nga gitudling, apan dili kini imuha, ngalan kini sa akong asawang si Aileen. Kay ako usa ka taong lig-on og baruganan, maliso pa ang bukos sa kawayan, apan daling mutuyok ang prinsipyo kong nahuptan, kung ang imong panagway mao'y akong hikitan. Yami-imi ka ng igwad mong sampot, siksi kaayo kini og bigot, maayo kining pagkapaangay og pagkahugot, ang labyog kaayo nimong sampot. Yami-imi, butunta akong muhikap niya ng imong kilay, apan ako na lang ang mulikay, kay basin unya og dunay mangaway, ang akong asawa nga nabilin sa balay. Emong kamahalan, maayo na lang kahay magpakamatay, kaysa maglantaw ako kanimo nga kulang sa kalipay, tungod kay ako igo man lamang nimong gibiay-biay, sanglit maot man ko og panagway. Busa maayo na lang kaha kining kalibutan matapos, aron kining kinabuhi ko mapupus, kaysa magsudong ako nga magantos, nga sa ubang lalaki ikaw gigakus-gakus. Imong kamahalan, butunta akong mukumot, niya nang manindot mong sampot, pinaagi sa kubalon kong mga kamot, apan kalit may mibulhot, og salisngag kong ilong nasimhot, ang baho nga dili masabot, tungod kay ikaw di ay nakautot. Okay, maghandos! Mao kato ang akong balak nga naguluhan. Ang igwad mong sampot, daghan ang nahimuot. Okay, maghandos! Ay magkalimot ha sa pag-subscribe sa to ang YouTube channel, ang Star Radio Tayasan PH. Uban, sinong higala sa kahanginan, nag-inusarang kulisaw, anda mo pasiaw, pinagis ng mga balat, Bay Ronibay, nga kaninyo, muli pa'y hangtod sa sunod higayon sa ito parang uban. Bye-bye!